Diretso na ba ito buhaton, pre? Huwag na magka-oras na parehas. Parehas. Bisan unsa. Ato tagpuan sa lahat ato ng legskin dam. Oh, sige, sige. Malit po tanang ulang. Sige po, hon. Bakit po nang naapotay ko ano ay daang ko at kay sayang po nang atong lakaw di ta ka wa tay mapalit bisag usa. Ay na lang. Natay sugunay ng ganito na to. Ibog-ibog laman na nga to. Musa naman ininindap yung taprin. Laka. Nalang itulay na. Saan ang tap? Dito mo tagi ka no? Hala ka nindot. Ay. Nindot. Ganahan ko magtanaw green eh. Murag mulag yung dugano. Ay, dako naman di kay ning plaza. Mo gani yung ko nga asa na tadapit. Ito. Balik na agi. Water camp na ni siya o na. Oo. Di na takak mo ginaw. Balik na taana. Oh, balik. Balik. Na, welcome. Ah, entrance. Entrance is just other side. Ug asa ta nagikan dito tang balik. Kaya ron dito mawa. Oh. Ngawa galimi ane da balihon na mo sinina. Mino na eh. Balik sa agi. Susunod magkuan ka ng mga tuta sa atong favorite place. Ito ba sa kite down itong baktas-baktason ba sa una? Ikas baktasan. Oo. Usa na kahitsura dito no? Nabayat yung bakilid. Wa na. Wa na ko nga to. Ano ko kadto? Gusto ko mo nga to. Nagbaktas si padong ni Rafael. Di man mo sugot si Rafael nga to na pita. Ay gusto man siya mo baktas padong to. Kanang na yung mga aging nga mga bus. Ah. Oo, nga Wa man to dito. Wa man dito. Wa mi kadayon pero nagbaktas gyapon mi. Padong kite down. Masagdan nga. Uy, magsigitag baktas-baktas. Uy, tarawa rin mo diyan. Dako na kayo na. Tambok ba ya? Iya po diya kiyakon. Di madag. Di na madag. Iyak-iyak. Di ada kiyak. Di ganina, gitimbang siya. Timbang. Dako na timbang. 50 na siya, friend. Allah. Kapit ka mapan. Hapit ako mapsi. Ingon si Berna. Okay rin, ay kay bata pa man na siya. Allah. Mutaas pa man na siya. Igo nga. Oy, mag-diet na taan niya, oy. Kanya pinupunan. Igo siya. Di na ko mag-chip, mama. Jesus, istoryahe di mag-chip. Hindi kabot giga sa eskwelahan. Uy, murag Arius. Mura siya bill, no? Kay nomdom ko sa una mag-Arius bayami ani. Kani siya. Diya pabudhunin na muna. Nabayan ni Tamis sa ilawom. Na. Oh, amo na kaunong sa una. Kana ganing santan nga suyo po na mo nang dugaan na. Oh, Tamis kayo. Murag hikaw ba nga bitay-bitay. Bill. Kanis dya sayo dun ni siya mamulak inig kuan di March mga ganyan mamulak siya na siya mamulak na. Nara ang ato gitigamnan ko restaurant Close na, dili open. dili saan taagi nga rin Balik siguro ko. di ba anak tangan ko lang
Lami yung taguan friend ba kanang mag ano ta mag-camping. Oh. Wa pa jud ko ka experience og camping ani asa Netherlands. Ganahan ko mga inana ba? Camping. O kaya magbakasyon ta. Kita tulon ni Rafael. May lawat ang mga tiguang. Tawat ang tiguan. Samok na ng tiguang uban-uban nga. Asa talakaw nagkuan. Kapoy. Kaning lutas view. Pwede tang mga tuguan friend. Pag-apply tag visa Asa? sa London, sa Amerika. Bisa na, diha. Oh, Diha na lang tamang laang sa kuan. sa Diha Belgium. Belgium sa ano saan yun? Okay, 3 kuan ra ni sakyan. Pwede po, Train ra. pwede pog sa kuan. Paris. Sa Paris. Di maganaan si Emil nga na sa Paris. Ano man? Ambot ana niya, di mo sa ganahan dia. Indot oy, labi nagmagabi eh. Ni kagabi. Sa Mallorca, punta sa Spain ba? Nindot mo no? Spain, Mallorca. Asa naman mo dapit nagbakasyon dapit na? Nay, Nakabakasyon na mo diha dapit na? kuan Dito? ra mo mang na hande Barcelona. Barcelona o. Katong sa Rome ug sa Uy, nakita na room? Oh, wala ka kita? Mama ko kita lagi. Picture ni mo. Kasi yun. Nagkato eh. Kanos ah? Atong last year. Itong Ubi, itong September. Aba sinong nakuan na late o wa siguro kita. Wala ka kita. Wa. Ay, susunod ko sa batikan oy. Hala oy, kalingkod niyo. Kita nag-rest na to. Ay, Padapo ka. Mag-visit to padapo ka. Kita ka. Agway ginoo. Dari kita mag-visit to ka ng kuan ba pang health ba? Oh. Tapos, kuan. Gusto ko mga na. Na, pagka ninduta lagi dito train, dito sa kuan. Maruban po si Tony mo. Nagpuyog siya. Pagka ninduta sa sulod, murakag ka ng, unsa na mo? Ay, murakag ka ng nasa langit lagi nang makita ninyo sa simbahan. Sulod sa simbahan yun. Paminaw ni mo, feeling mo pag suni ni simbahan mo, Kaya, gaan ay, paminaw ni mo. Oo, mga kuan kami nito naglingkod sulod sa simbahan. Dito gid sa kuan ka nag yung 16 chapel gyud. Oh? Oh. Dito mi sa sulod. Mga tulog ka sa oras siguro dito naglingkod ng mura. Lami kay nga magpangagahangad lang ka sa mga kanang mga kuan mga print na mga angel, mga Ay, galing mo ta. tapos balik ko dito. Rosaryo kam sa sulod. Inatag na ko sa kanayaan. Euro po ang kuha dito ah, kwarta. Mahal? Aw. Mahal ang rosaryuan dito no. Pero may ano na yon, may blessing na. Mahal basta sa sulod ka. Kay may business naman. Oh, okay ra. At least gikan dito. Kung sa gawas ka, publishing na lang nimo. Pwede, oy. Ay, nilog kayo dito, Diyos ko. Pura nagpunti na ko ganahan mo ulit. Pila mo kadlaw dito ah. Wakad lang. Aka dali, pwede ay. Dali rin. Ay, adlaw gabi lagi ni. Ga. Urong. Wala pa ulang. Kungit sa oras. Muito. Hindi pa no. Sa may inyong sakyan. Airplane. Thailand. Mura nakakita ko ana imong di pero diha ako sa airport nakakita nimo. Sa airport ka pa po. Mura na. No. Sa airport ka na. Ambot og na tanaw na habot.
Pag makakita ko mag-like, magkudiretso, di man sigwa siguro kita. Guys, hapit namin manguli. Pauli na gali ni. Umana ang among kuan. Tour. Balik na po ni. Asam ta pa doon, friend?